patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namang pinakadagko, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Mud flash flood na sinati sa barangay Bulatukan sa Makilala, Cotabato. Din usa ka mag-uumang naanod patay. Samtang pagbaha sa probinsya sa Maguindanao, dili babag sa pagtuon sa mga estudyante. Ano ang report ni Cyril Chavez? Ingon ani kakusog ang pagaguro sa tubig baha nga may dalang bagang lapok ug mga sanga sa punuan sa kahoy sa barangay Old Bulatukan, Makilala, Cotabato alas 4 sa hapon adlong Lunes. Ang maong mud flash flood gikan kuno sa nahugnong bahin sa bukid sa maong lugar. Nasayran nga dakong deposito sa tubig ang napundo sa dihang nagka-landslide sa miaging tuig tungod sa linog. Tungod sa sagunsong ulan, misamot kadaghan ang tubig ug midahili na kini nga miresulta sa pagbaha ug lapok. Usa ka mag-uuma nga gikan nagkuha siyang gitugway nga baka ang naatlan sa dakong bulog sa baha ug naapil pagkaanod uban sa iyang binuhing baka. Napalgan na lamang ang iyang patayng lawas sa mga rescuer sa ubos nga bahin sa barangay. Miawas usab sa National Highway ang baha nga dunay lapok nga miresulta sa pagkakulgot sa dagan sa trapiko sa mga sakyanang mibiyahe gikan Davao ug Cotabato. Ginasuta pa sa Makilala MDRRMO ang danyo sa mong mudslide nga nakaapekto sa tulo ka barangay. Sa Pagalungan, Maguindanao, ingon ani kadako ang epekto sa baha. Mga balay lubog sa tubig baha ug ang mga tawo pugsanong gilusong ang kalalom sa tubig baha aron makabalin sa mas luwas nga lugar. Apan luyo sa mong sitwasyon, dili kini nahimong babag sa mga estudyante nga ipadayon ang ilahang pagtuon gamit ang mga module sama niining usa ka senior high school student sa Dato Udtog Matalam Senior Memorial School. Padayon ang pagtuon sulod sa evacuation center. 10,480 ka mga individual sa 11 ka barangay ang apektado. Nangatag na usab og relief packs ang LGU sa mga balay-balay ug sa evacuation centers. Nagpapatong-patong ng mga bangko para doon na lang sila mag-stay. Mayroon naman pong lumikas doon sa mga evacuation center. Sa mga ibang evacuation center naman, lubog din ng baha. So may mga porsyon ng kalsada na matataas ang level. Nadanyos usab ang mga anihuno na untang humay nga moabot sa 200 ka hektarya. Sa lahat ng baha na mula nandito ako sa Pagalungan, ito ang pinakamatagal at saka ito ang pinakamalaking baha. Ang pipila ka parte sa Mindanao makasinati og mapanganurong kalangitan inubanan sa pag-ulan tungod sa epekto sa sa Tropical Depression Pipito. Busa, giabisuhan gihapon ang mga nagpuyo sa landslide ug flood-prone areas nga magbinantayon sa kalit-kalit nga pagdaot sa panahon resulta usab sa localized thunderstorms. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Drag racing event nga gipaygayon sa Crocodile Park sa Davao City gisaway human matud pa wala nasunod ang health protocol. Ani ang detalye. Mao kini ang mga hulagway nga kuha sa usa ka netizen atol sa gipaygayong car racing event sa Crocodile Park sa Davao City niadtong Domingo. Makita nga wala nasunod ang social distancing.
dunay wala gamas ug duna pay mga bata ug baby. Sa post sa netizen nga si Anthony Tesoro, iyang gikwestiyon ngano natigayon ang event nga gasaka pa man ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Dunay pulis sa event, butang nga buot pa imbestigahan sa DCPO nganong wala ni gipang badlong ang mga tao. Gitahasan na nato ang City Investigation Management Detective Unit no nga magpahigayon og pag-imbestiga sa kanang reported nga incident sa Croc Park aron masusi unsa jud ang panghitabo o maano na to atong ipa-explain kung kinsa man ang mga lapses sa mga personnel. Pero giawhag usab sa kapulisan ang katawhan nga mahimong disiplinado, dunay pulisman o wala. Ang social distancing sa mass gathering no dapat gina-observe ni siya with or without ang otoridad, ang inyuhang kapulisan. Kamo mismo, kita mismo magbantay. Sa gipadalang text message ni Mayor Inday Sara Duterte, nananghid kuno ang mga organizer kaniya nga ipahigayon ang event. Gani, duna pay mga coordination meeting, apan wala kuno matuman. Tungod ni ana, dili na kuno tugutan sa mayor ang susamang mass gathering event kay dili mo sunod ang mga tao sa health reminders. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Gilockdown ang usa ka bahin sa Barangay Villarica sa Samal Island. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real gilayong gipaubos sa street lockdown ang bahin sa Zone 4 sa Barangay Villarica sa Samal Island. Human dunay residente nga nagpositibo sa COVID-19. Gibarikadahan na ning bahin sa Zone 4, Barangay Villarica sa Samal Island. Human nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka residente. Hinuon daling gikuha ang 47 anyos nga pasyente ug gidala sa DRMC sa Tagum City. Samtang ang 23 ka close contact niini gibutang sa quarantine facility ug kasamtangang giobserbahan. Karon, mingaw na ang maong lugar ug wala nay nakitang naglakaw-lakaw sa gawas. Gi-close gyud ang area. Then the close contact sa patient gidala gyud dayon automatically. Then ang balay, ang palibot sa balay gi-disinfect dayon pagka 11 o'clock sa gabi atong Sunday. Ang maong pasyente ang ikalimang aktibong kaso sa Samal. Sumala sa City Health Office, mupailaw munta sa dialysis ang pasyente ug lakip sa requirement ang swab test. Paggawa sa resulta, nagpositibo kini. Hinuon asymptomatic ang pasyente. Ato na po nagdabaw kay magpa-dialysis, pero naa sila sakyanan. Gina-require na karon sa ato ang mga hospital sa Davao City, apil na ning mga dialysis center na ang RT-PCR swab test niya, nagpositive pa ni siya. Sa FB post ni Mayor Al David Uy, nagpahimangno siya ngadto sa mga dunay paryente o higala sa isla nga dunay sakit o masakiton nga di una bisitahon aron masigurong di mataptan sa COVID-19, labi pa nga sigon sa pagtuon taas ang risgo nga matakdan sila sa virus. Real 49 na ang total confirmed cases sa Samal Island, pero kadaghanan niini ang naka-recover na ug 5 na lang ang aktibong kaso. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban. Gikumpirma sa Davao City Police Office nga pipila ka mga personahe sa Santa Ana Police Station ang nagpositibo sa COVID-19. Ani ang detalye? Human nataptan og COVID-19 ang pipila ka police personnel sa Turil sa Davao City. Karon, mga personahe na pod sa Santa Ana Police Station ang naigo sa COVID-19. Matod sa Davao City Police Office, lakip ang hepe nini nga si Police Major Ben Calin Baluan. Silang tanan asymptomatic, gilayon sab silang gi-isolate o gi-quarantine. Naay mga personnel nga nagpositibo mao nang ang uban nato didto nga mga naka-close contact niya nga mga personahe gi-isolate nato sa Santa Ana Police Station. Gitahasan sa si Major Habagat nga mamahimong o officer in charge dito Kahinumduman nga sa milabayng duha ka semana, ubay-ubay ka mga piniriso og personnel usab sa Turil Police ang nagpositibo sa COVID-19. Hinoon, maayo na ilang kahimtang ug clearance na lang ang ginahulat aron mahumana ang ilang quarantine. Nagkamaayo ang kahimtang sa tong mga personnel sa Turil Police Station.
giadtuan sila sa mga health workers, nag-undergo sila og mga test og mga uban pa didto nga gipahigayon og namatikdan nga maayo na ang ilang mga panlawas. Apan luyo pa man nga nasudlan og COVID-19 ang duha ka stasyon, padayon gyapon og dili maapektuhan ang ilang police operation. Ang kasamtangang sitwasyon sa Toril Police Station o Santa Ana Police Station, padayon gihapon ang ato ang police functions o ang ilahang mga police operations. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Pagpatuman sa mga bagong balaod sulod sa mga sementeryo sa Cagayan de Oro City, nagkaguliyang tungod sa bagong pulisiya. Atong saron ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, nagka-problema o adunay kalisod nga nasinatian ang mga Cagayanon kaganinang buntag tungod sa ginapatumang QR codes, labi pa nga sagad sa mga miduaw kay mga idaran na. Ingani ang sitwasyon kaganinang buntag sa City Memorial Park sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro, kung asa wala na plastar ang mga Cagayanon nga buot unta muduaw sa ilang mga minatay. Kinigumikan sa gipatuman nga bagong pulisiya nga kinahanglan ng mugamit sa higalaap ang mga musulod sa sementeryo. Sagad sa mga miduaw kaganinang buntag, mga idaran na o wala pagayod mga smartphones nga pwede nilang gamiton sa pagkuha sa ilahang QR code. Usa lamang si Rolando Texon, rela driver sa mga naglisod sa pagsunod sa bagong pulisiya. Kanira nga mo'y grabe kakuti. Pero yung bali ra sulod gawas na mo diri, bali seat pass na mo may nalangan. Maro ni inungdan nga maya mong langan-langanan. Lugar nga mo nung pangwarta. Kaya nasa ko gaday bugnila, siyempre. Ay na ni karon wala po ko kabiyahe. Hinoon, alang kang Julito Kaday, nga miduaw sa iyang pag-umangkon nga mipanaw na ang nakadayig kini sa gipatumang mas istrikto nga pagbantay gawas og sulod sa sementeryo. Aw kini nga pamaagi karon murag mas maay man pod ni siya kay dili man nato matag na bisang kinsa ba ang tawo mosulod diri sa sementeryo. Na labi na kini karon nga ani kini nga pandemic karon. Usa man po ni siya nga masipti ang isag-isa ka nato. Sumala pa ni Engineer Armin Cuenca, head sa Clenro. Aminado sila nga dunay mga lapse sa pagpatuman sa bagong pulisiya sa mga muduaw sa sementeryo. Nangayo sab og dugang pagsabot ang opisyal ug mihangyo sab sa publiko nga sundo na lamang ang balaod aron masiguro nga luwas ang tanan sa COVID-19. Pwede mangunta mag-overnight kay lagi ang kalag-kalag mura siya og reunion sa pamilya, no, sa mga parente dito magkita sa sementeryo nya dayon murag mag-party karong panahon na wala na no, di na tamo allow sa, no. Hingpit nga ginabawal gihapon ang mga individual nga walay barangay exit passes ug usa lamang matagbanay ang pwedeng muduaw sa usa ka minatay. Tek, sumala pa sa Clenro nga mas maayo una moadto sa sementeryo nga aduna nay QR code nga gikuptan kini aron makalikay na sa kalisod sa pagproseso. Apan kung dili kini mahimo, abli matud pa ang ilahang buhatan alang sa pagtabang sa mga Cagayanon. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Nagpagula og pahinumdum ang lokal nga kagamhanan sa Davao City kalabot sa mga angay tumanon sa umaabot nga kalagkalag. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Subling gipahinumdum sa kagamhanan ngadto sa mga Davaoenyo nga sirado ang tanan nga mga public cemetery, Memorial Park, lakip na Columbarium gikan October 29 hangtod November 4, subay kini sa IATF Resolution number 72 series of 2020 nga gi-issue niadtong September 17, 2020. Abli lamang ang mga sementeryo gikan October 29 hangtod November 4 alang sa mga magpalubong, paghinumdum sa birthday ug death anniversary sa patay. Gilimitahan usab kutob 30% sa total capacity sa tanang sementeryo ug columbarium ang pwedeng mobisita. Sa entrance magkuha gihapon og body temperature ug striktong ipatuman ang mga health protocol sama sa pagsuot og face mask ug mosunod sa social distancing. Bawal usab ang pagdala og backpacks o pagsuot og jacket. Transparent water bottle o ubang transparent liquid containers lang ang pwedeng dalahon. Gidili sab ang pagpalupad og drone gawas adto mga nakakuhag security clearance ug permits. Ginadili ang pagpamaligya sulod sa mga sementeryo. Bawal ang kusog nga music, pagsugal, videoke, pagdala og ilimnong makahubog, droga ug mga hait nga butang. Gilauman sa kapulisan ug LGU ang kooperasyon sa tanan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dead on arrival si Rosario Agusan del Sur Vice Mayor Concordio Ocite. Human mabanggaan ang gimanihon ining motorsiklo sa kasugat nga cargo truck sa Purok Padigusan sa Barangay Santa Cruz sa Rosario Agusan del Sur niadtong Domingo. Nakayagom og bunog og samad sa lawas ang PC Mayor nga may resulta sa iyang hinanaling kamatayon. Nakustodiya na ang driver sa truck ug padayon pang investigasyon sa kapulisan. Sa Lala, Lanao del Norte, napalgang patay ang biktimang si Jason Aljas, 17 anyos sa kamaisan sa Barangay Maranding. 16 kasama dinunggaban ang nahiaguman sa biktima. Sumala sa igsuon ini nga duna nay bahad nga dalawat ang biktima nga patyon kini. Sa investigasyon sa kapulisan, tulumatod pa ang sospek sa pagpatay sa minor de edad, apan duha pa lang ang nadakpan. Dumot ang anggulong ginatutukan sa otoridad sa brutal nga kamatayon nini. Sa Barubo, Surigao del Sur, arestado ang duha ka lalaki nga nailang sila Jenito Almaden alias Jek ug Samuel Apal nga residente sa Barangay Ginhalinan sa maong lungsod. Human nakitang nagdaladala og armas nga walay lisensya. Na-recover sa otoridad ang caliber .22 rifle og 50 rounds nga bala og usa ka improvised airgun rifle gikan sa mga sospek. Kasong paglapas sa Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act ang atubangon sa mga sospek. Usa ka stepfather ang gidakop sa Samal Island human gigukod og sundang ang 12 anyos nini nga stepdaughter. Atong sayron akong ngano sa report ni Jandy Esteban. Grabing pamaol sa iyang mga tiil ug kalawasan ang nasinati niining 12 anyos nga babae kay perting dagan tungod sa kahadlok dihang gigukod kini og sundang sa iyang stepfather kagabi samtang gaulan. Kapin usa ka kilometrong tunga gikan sa ilahang balay sa Purok 6 Barangay Kinawitnon paingon sa sentro Babakdaw ang nadagan sa bata nga nagpakitabang. Isa ra daw kuhaon kay isa ra man anak nila. Kaya di man niya daw kayang buhayon ng ako ang ngungod kay duhan tulo naman may digto. Nasuko akong mama, naghipos siyang sanina. Sabay, kawalan itak, nasuko. Sabay, ingon niya na chapin niya daw ko. Maayo na lang kay dali kining narespondihan sa NBI Samal sa pakigalayon sa barangay officials ug Task Force Samal. Sikop dayon ang suspect nga si Romeo Escobedo na recover sab kaniya ang sundang nga iyang gigamit. Traumatic siya, nanginginig sa takot, hindi na alam, umiiyak. So tayo naman dito, respondihan natin. Papailan namin ng kaso for child abuse ng Republic Act 7610. Wala gyud na nga istorya nga ingon na chap wala gyud di na mahitabo sa kuha. Isa lang ako makaya og pagkaon kay wa mo ko klarong trabaho pod. Ningangyo ko. Di man siya musugot. Base sa record sa NBI Samal, ang Barangay Kinawitnon ang labing daghang kaso sa child abuse sa Samal Island. Busa kini ang gitutukan karon sa NBI Region 11 kalabot sa mga pagpangabuso sa mga bata ingon man kababaihan labi na karong panahon sa community quarantine. Sa tanang mga bata pod nga biktima sa ingon aning kaso, ato silang gi encourage no atong gi dasig nga dili mahadlok ipaabot sa mga may katungdanan sa barangay o sa atong syudad na ipadangat ng ilang mga reklamo. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. 12 ka persons deprived of liberty ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Nadugangan og 12 ka persons deprived of liberty o PDL nga nagpositibo sa COVID-19 ang Cagayan de Oro City. 7 niini mga lalaki ug 5 ang mga babae. Mitala na 1,278 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang Cagayan de Oro City. 847 ang nakarecover ug 57 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 2 anyos nga batang lalaki nga taga Barangay 8A ang nalakip sa unom ka namatay sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas niadtong October 3 ug na-admit niadtong Sabado ug niadtong adlaw sab namatay kini. Samtang usa ka 4 anyos nga batang lalaki nga taga Lubogan Turil A ang nalakip sa 32 ka nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City. Asymptomatic kini. Ana sa 2,678 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. Halos 2,000 ang naayo na ug 119 ang namatay.
Sa Kidapawan City, gikumpirma ni Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo sa Diocese of Kidapawan nga usa ka pari sa diocese ang nagpositibo sa COVID-19. Tungod ini 32 ka mga pari ang gipaubos sa strict quarantine. Nakuha kuno sa pari ang virus human kini mitambong sa usa ka birthday party sa Matalam kung asa nagpositibo na daan sa COVID-19 ang birthday celebrant. Tulusab ka parokya na sa 20 ka parokya sa syudad ang nagkansela sa ilang daily mass. Hinuon tugutan ang pagpahigayon og misa nga pangunahan sa lay ministers. Sa General Santos City, usa ka 66 anyos nga lalaking abogado nga taga Barangay Tambler ang nalakip sa 8 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Usasab ka 59 anyos nga babaeng barangay health worker nga taga Barangay Dajanga South Gensan ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang usa ka 77 anyos nga lola ang nakarecover sa mong sakit. Duna na 605 total confirmed COVID-19 cases ang Gensan, 330 recoveries ug 24 ang namatay. Sa Surigao City, 3 ka pasilidad sa Caraga Regional Hospital o CRH ang gipailam sa lockdown. Human pipila sa ilang mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Temporaryong isirado ang pediatric wards, pediatric intensive care unit ug neonatal intensive care unit alang sa disinfection. Gipailam sab sa quarantine ang mga personahe sa maong mga departamento. Miabot na sa 63 ang confirmed COVID-19 cases sa Surigao City, 31 ang nakarecover ug 17 ang namatay. Sa Pagadian City, nakatalaw ika-4 ka kaso sa namatay sa COVID-19 sa syudad. Usa ka 66 anyos nga lalaking taga Purok Lakturan sa Barangay San Pedro. Wala kini travel history sa mga lugar nga dunay local transmission sa virus. Pasado alas 12 sa tungang gabi sa October 13, gikuhaan kini og swab test human na admit tungod sa hilanat. Apan sa maog gihapong adlaw namatay kini. Kagahapon migula ang resulta sa swab test ug positibo kini sa COVID-19. Nagpahigay na og zoning containment strategy sa lugar kung asa nagpuyo ang pasyente. Doon na 59 confirmed COVID-19 cases ang Pagadian City, 19 ang recoveries ug 4 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Tungod sa sagunsod nga pagulan misa kadasab ang kaso sa dengue sa Zamboanga City. Gibutyag sa Zamboanga City Health Office nga sukad January hangtod karong bulan na ana-ana sa 403 ang kaso sa dengue sa syudad ug 2 na ang namatay. Apila mga barangay sa Santa Maria, Mercedes, Tetuan, Talon-Talon, Giwan, Calarian, Sangali, San Roque, Pasunangka ug Santa Catalina sa top 10 barangay sa syudad nga dunay taas nga kaso sa dengue. Busag ginabisuhan ang katawhan nga kinahanglan ang kanunayng paglipyo sa palibot ug himuon ang search and destroy aron nga mawagtang ang mga ginapamugaran sa mga lamok. For dengue, as of October 8, we have recorded 403 cases. Of October 8. Alang sa mga burger lover, pinasahi ang Davao Made Burger nga makanganga. Dili lang tungod sa kalami kundi tungod usab sa itsura nini. Kung unsang klaseng burger kini atong sayron pinaagi nining report. Daw shawarma ug burger in one kining gitawag nga black burger nga gawa sa purely homemade ang tanang ingredients, halal certified sab kini. Kining pinasahing itom nga ban gama sa black cacao ug active charcoal nga gibudburan sab og black seeds ug sesame seeds. Gusto kong incorporate siya, especially this pandemic, yung Islamic medicinal na pinayo sa amin ng Propeta Muhammad, peace be upon him, na yung tinatawag na black seed. Ang black seed usa ka tanom nga makita sa Southern Europe, North Africa ug Southwest Asia. Ginagamit kining tambal sulod sa 2000 na katuig. Busa ang maong black burger duna sab kunoy healing properties. Ang butong ito ay nakakapagpagaling ng lahat ng sakit liban sa kamatayan. Dunay 3 ka klase kini nga burger. Ang signature burger, sagir o mini burger ug kabir o huge nila nga burger nga 8 inches ang gidak-on ug 500 grams ang gibug-aton. Usa si Jackie Lu Abregon sa mga nagabalik-balik gyud og order aning lamian nga black burger. Grabe. Highest level yung taste. It's not an ordinary burger. Ma-order kini karon sa nag-inusarang halal food delivery service sa Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Kapin 40.4 million katao na ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, ana sobra 360,000 ang nagkasakit nini. Ug sa mong ihap, kapin 17,100 ang mga Mindanawan. Miabot na sa lapas 40,403,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibok kalibutan. Sobra 27,706,000 ang recoveries ug kapin 1,118,000 ang namatay. Samtang ana sa 360,775 ang nataptan ng COVID-19 sa Pilipinas. Doon na say 310,642 ang nakarecover ug 6,690 ang namatay. Ug sa Mindanao, 17,142 ang nagkasakit ng COVID-19, 11,018 ang naayo na ug 595 ang namatay. Gikabalakan karon ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang posibleng pagdeklara og COVID-19 outbreak sa syudad kung magpadayon ang pagdaghan sa kaso tungod sa community transmission. Ani report ni Argil Relator. Ana sa full capacity ang mga isolation facility sa Azulantaka, Kabatangan ug Yuntes sa Zamboanga City. Samtang pipila ka mga beds na lang ang bakante sa Echo Zone o Grandstand Isolation Facility. Samtang ana sa 70% nga okupado ang mga kama alang sa COVID-19 patients sa Zamboanga City Medical Center. Usa kini sa pagpamatuod nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Gani, misaka na sa 2,472 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 1,572 ang nakarecover ug 103 ang namatay. Matod ni Mayor Beng Climaco, kung dili mapugngan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad, posibleng ipatuman sab ang Sunday lockdown ug ibalik ang 9 p.m. hangtod 5 a.m. na curfew hours. Ana karon sa modified general community quarantine ang syudad. Dugang sa mayor, kinahanglan gayud ang tumang disiplina sa mga Zamboangenyo ug musunod sa mga ginapatumang health protocols aron mapugngan ang pagkuyanap sa maong virus. May rekomenda sab ang DOH ngadto sa Zamboanga City LGU nga iduso sa katawhan ang ginatawag nga behavioral change karong panahon sa pandemya. Because at the rate of the sustained community transmission, we are running out of hospital spaces and isolation areas, and even our medical frontliners are also infected by COVID. We are appealing to everyone to comply with COVID protocols. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mga nag-edad og 15 to 20 years old ug 60 to 65 years old pwede nang makakuha og samal QR code. Human gitugutan nga makagawas na ang nag-edad og 15 hangtod 65 anyos base sa gianunsyo sa Malacañang. Ani ang report ni Jandy Esteban. Nagsugod nag-issue og QR code ang lokal nga panggamhanan sa Samal Island alang sa mga nag-edad 15 hangtod 20 anyos ug 61 hangtod 65 anyos. Kini human gianunsyo sa Malacañang nga pwede na silang makagawa sa ilang panimalay. Usa ang 61 anyos nga si Nanay Devencia sa mga senior citizen nga nagkuha og QR code sa Samal Gym. Wala may QR code. Oo, yung palit kong tambal sa akong apo, kakuha, di ko kapalit, di ko kasulod, di ko kumasuko. Nalalipay kayo karoon kayo na 60 up to 65 ang live workload. Nalipay sab ang menor de edad nga si Ana Marie kay pwede na siyang makagawas. Magawas sa ito na ay ganun kailangan doon sa kailangan sa dapat pa rin makakuha na kung magawas Alang sa mga nag-edad 15 hangtod 20 anyos, kinahanglan lang magdala og valid government ID o birth certificate o di ba kaha, baptismal certificate o school record. Sa mga senior citizen, valid ID o City Health Office clearance. Pero nagpahimangno si Mayor Al David Uy pinaagi sa iyang FB post nga duna paghihapon curfew ang mga minor de edad sa Samal Island, sugod alas 6 sa gabi hangtod alas 6 sa buntag. Samtang 9 p.m. to 5 a.m. sa mga dili minor. Base sa Resolution Number 79 sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, gitugutan nga makagawas ang nag-edad 15 hangtod 65 anyos. Kaniadto 21 to 60 years old lang ang gitugutan. Pero pwede man po daw mo set og mas taas nga age limit ang LGU alang sa mga menor de edad depende sa sitwasyon sa COVID-19 sa ilahang lugar. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.
Tungod sa nagsaka kaso sa COVID-19, gibutang na ubos sa enhanced community quarantine ng Barangay Alae sa Manolo Fortich, Bukidnon. Samtang gi-extend ang pagpailam sa Surigao City sa modified enhanced community quarantine. Anang report ni Cyril Chavez. Gipailawom na sa ECQ hantod karong Sabado ang Barangay Alae sa lungsod. Kinisubay sa rekomendasyon sa DOH Region 10, labi pa nga giila kining critical zone. Gipaubos-sab sa MECQ status ang Barangay Lunukan, Mantibugaw ug Mambatangan. Padayon sab nga gipailawom ngadto sa MECQ ang Barangay Damilag nga matapos karong Oktubre 31. Samtang ang kasigbit nga barangay nga San Miguel gipailawom sab sa GCQ tungod gikonsidera kining buffer zone. Sa kasamtangan, dunay 21 ka active cases ang Manolo Fortich. Samtang pinaagi sa executive order nga gipagula ni Governor Francisco Matugas, magpabiling ubos sa MECQ ang lungsod hangtod sa Oktubre 31 ning tuiga. Kini tungod aron mapugngan ang local transmission. Nagpulong na ang mga opisyal aron tutukan ang hugot nga pagpatuman sa pamaagi kontra COVID-19. Naalarma na ang lokal nga kagamhanan sa pagsaka sa mga namatay nga miabot na sa 26 ka tawo. Misaka na usab sa 158 ang positibo sa COVID-19 ug 61 ang recoveries. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gipaniguro sa mga canning company sa Zamboanga City nga upat hangtod sa 5 ka bulan ang supply sa sardinas human gisugda na ang mass production niini. Isip pagpangandam sa closed fishing season sa isda nga tamban nga magsugod karong Disyembre 2020 hangtod Marso sunod tuig. Gisugda na ang mass production sa sardinas sa 13 ka canning company sa Zamboanga City. Gibutyag sa fishing ug canning industry sa syudad nga nagkulang ang ilang supply sa sardinas niadtong Abril, Mayo ug Hunyo tungod sa relief operation sa nagkariyang lugar sa nasod. Apan karon mibalik na sa normal ang supply tungod sa padayong produksyon. Gisiguro sab nila ang hugot nga pagpatuman sa health protocols. Gani wala pay canning company nga napailawom sa lockdown. Samtang gisiguro sab nga dunay madawat nga 13th month pay ang mga empleyado niini. Ang Zamboanga City ang gilang sardines capital sa nasod. Saluduhan nato ang usa ka Good Samaritan sa Pigkawayan, Cotabato Province kinsa migamit siyang talento aron motanyag og libreng laptop ug printer repair ngadto sa mga magtutudlo. Ato siyang ilailahon sa report ni R. Jill Relator. Luyo sa hagit sa pandemya, nakahimo gihapon og paagi aron makatabang sa isig kaingon ang government employee nga si James Oliver Banaglorioso o mas nailhang si Tata. Usa ka computer technician si Tata, kinsa center manager karon sa DICT Tech for Ed program nga nakadestino sa Pigkawayan, Cotabato. Tungod kay nagsing-abot na ang iyang birthday, ingon man foundation anniversary sa lungsod, naghuna-huna kini kung paunsa makatabang sa mga magtutudlo nga nagapahigayon karon og modular classes. Busa, nagpost kini sa social media nga nagtanyag siya og libreng laptop og printer repair alang sa mga teacher. Ug wa damha nga daghandi ay ang interesado. Gani sulod lang sa usa ka adlaw, 7 na ka mga printer ang iyang naayo. Samtang duna pay ayuhonon nga laptop ang usa ka teacher. Parang tulong na lang din sa kanila kasi naaawa ako sa kanila. Parang ramdam ko yung pakiramdam na isang teacher na masiraan ng isang laptop, masiraan ng isang printer na parang buong buhay nila na sinisisi kasi yung module nga inaantay ng mga estudyante. Usa si Teacher Zaidi Jocos sa mga mapasalamatong naka-avail sa libreng serbisyo ni Tata. Dakong tabang gayud ang pag-repair sa ilang printer sa Tubon Elementary School, sanglit mas mapadali na ang pag-print sa ilang modules. Hirap sir, kasi pupunta kami ng ibang bayan para magpapaayos. So, nagpapasalamat kami kay Sir Tata na may mga ganitong siya na malaking tulong talaga sa amin. Dool kuno sa kasing-kasing ni Tata ang mga magtutudlo. Tumong sab ni ini nga mahimong ehemplo sa susama niyang technician nga makatabang sa ubang nanginahanglan karong panahon sa pandemya. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Greet lang ta happy birthday kay Sir Erning Corilla. Ay, tama na yun. Totoong dance challenge sa at home. Ang bali ang murag si tawana theme song Theme song, sa at home. Sayawon ug
Mo na ang ginatawag nga dance challenge karon nga Si Sir bag-o. Tek, ugma, ana. Oh, Ikaw, si oy. Argil. Una ka, kay millennial man ka. Mga kapuso, 66 ka adlaw na lang. Una, magpasko. Mga kapuso, way puha sa among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Riel Surotche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod na mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.